mayong buntag. Dunay expression o hulagway sa kinaiya. Ako nagtuo dili lang sa mga Pinoy, kundi sa mga tao nga daw mawad-an o paglaom uban silang pagsalig o pagtuo. Gitawag og kapit sa patalim. Gingon, it is an expression that Filipinos use to describe a life of someone who is clinging to a knife's edge, meaning willingness to risk death or injury despite knowing that it is dangerous to do. Bisan pa og delikado, bisan pa og dili sigurado, basta ayang hunahuna, mao gyud ang iya ang ipadayon sa pagbuhat. Uban nini, ang pagpahinumdum kanato sa ato ang kinabuhi diha sa kinaiya, sa pagsalig, paglaom o pagtuo nga naay Ginoo. Tinuod kung mawad-an kita og pagsalig, paglaom o pagtuo, mawala gyud ang atong gana nga magpadayon kita sa atong mga pagpaningkamot, labi na sa buhat sa pagkamaayo o pagkamatarong. Ug daw imbis unta magsubay ta sa unsay angayan, husto, matarong, ug labi na diha sa kinabuhi, inubanan sa itong mga pag-ampo nga nangandoy kita og kaluwasan, daw mahanaw, mahunong, maundang kining tanan. Ang ato ebanghelyo nagulagway sa usa ka huwes nga daw dili maluoy. Ug ang usa ka byuda ang hulagway sa kawadon, kaubos o kapobrehon, wala na siya laing kadangpan, wala na siya laing kapadulngan, wala na siya laing kasaligan nga ang iyang katungod mapanalipdan. Apanahimo nga panig-ingnan sa atong Ginoong Kristo ang kinaiyaw kinabuhi sa maong biyuda. Tungod kay taliwala sa mga pagsulay, sa mga hagit sa iya ang kinabuhi, ang iyang paglaom, ipatunhay, ipadayon, uban sa maong hulagway, nga daw nalig-on ang iyang paglaom, pagsalig, sa tao nga maoray makatabang o iyang gituuhan nga makatabang, nga matagamtaman niya o madawat niya ang pagdepensa sa iyang katungod. Tinuod diha sa realidad sa mga panghitabo o kasinatian nato sa ato ang kinabuhi, mao kini atong dangatan, mao kini atong bation. Ug daw mayon kita nga muundang nako, dili nako, uban mayon pagani og mausab pay layog. Tungod lagi kay mayon kita nga mitagam nako. Diha sa mga pagpaningkamot, labi na sa pagpadayag, pagpaambit, sa kaayuhan alang sa uban, sa paghuna-huna, unsay husto ug tarong, dili lang siguro sa mga anak, dili lang siguro sa mga ginsakpan sa pamilya, bisan diha sa katilingban uban sa ato mga kaigsunan, apil na sa ato ang trabahoan. Siguro dunay mga higayon o dunay mga panahon nga bation nato diha sa pamilya, diha sa katilingban, diha sa trabahoan, nga daw kita lang nabilin nga nagbuhat sa unsay husto, unsay tarong, unsay maayo. Kung atong nakita o atong gibati nga kadaghanan kung dili man gani tanan, nagpalusot na, nagbinuang na, nang limbong na. Dili mawala ang atong tawhanon nga pagbati panghuna-huna nga daw ang atong paglaom, pagsalig diha sa kaayog katarong sa atong kinabuhi, mapiktuhan usab. Ug sa hinahinay kung dili kita makabantay, maluya o mahanaw. Sa gingon pa, sa basahon sa awit sa mga awit, God's love is stronger than death. Sama ni ining kahimtang sa usa ka biyuda, nga daw imposible nga mahatagan siya sa iyang katungod o mapanalipdan ang iyang katungod, pero padayon siya siyang pagsalig, paglaom o pagtuo, nga ang kaayo o katarong, labi na ang kalingkawasan,
kahupayan, uban sa panghinaot sa kaluwasan, iya gayong matagamtaman. Kini nga hagit diha sa itong sa itong kinabuhi, uban sa itong mga pagpaningkamot, sama sa pangutana sa ito ebanghelyo, makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan, siya unyang pag-abot. Mao ang ipangita kanunay sa atong Ginoo nga diin magsilbi diha sa kadasig ug kainit sa paglahutay sa pagpadayag sa atong kinabuhi diha sa paglaom, pagtuo ug labaw sa tanan. Ang hulagway sa atong pagpaningkamot nga kita wala mawad-i diha sa pagigugma sa usa ka Dios nga giila nato nga pinakagamhanan, pinakalabaw, mao'y hinungdan ug mao'y padulngan nining tanan. Nga atong panghinaot, kaunta makatubag kita nining pangutana sa ato ebanghelyo. Usa unta kita nga makaplagan sa Ginoo nga wala mawad-i sa paglaom, pagsalig ug pagigugma diha kaniya. Aron sa katapusan, matagamtaman gayud nato ang tinuod nga kinabuhi, kahupayan, kalipay, labi na ang kaluwasan. Naot paunta.